magbalantay mao ang atong Ginoong Hesukristo usa ka tingog sa ingon, mausa na lang unya katuril ug usa-usab ka magbal. gikan sa pagtukod sa atong Ginoong Hesukristo sa Mateo 16 doon na may gihatagan niya sa Yahweh. Gitukod niya ang usa lang ka turil, usa ka simbahan. Unya ilalom po ni sa usa ka leader. So kung ang leader doon na po yung mosunod nga mga leader. So ang continuation sa mga leader wala gid na siya pagkaputol. Mo nang gitawag og Catholic and leadership. Dayon Catholic in time nga wala gid siya pagkaputol sa panahon gikan sa pagtukod sa atong Ginoong Hesukristo hangtod sa atong panahon karon. Unya Catholic pod in member. Kay ang mga membro wala man po'y pagkaputol. So kanana adunay usa ka magbalantay, usa ka panon, usa ra gid ang gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Usalaman ka simbahan. Gitigom diha sa usalaman ka simbahan. So kanang atong mga igsoon karon nga nagbuot-buot sila og tukod, dili ka sa pwede kay ang simbahan, ang church, Dios ra gid pwede makatukod ana. Nagsulti na daan sa propesya Salmo 127 bersikulo 1. Nakawang laman ang balay niadtong gitukod og tawo gawas kun ang Dios mo'y magatukod niini. So ang simbahan, usa ka simbahan, usa ka magbalantay. Unya ang magbalantay ang atong Dios nga tuwa sa langit dinhi sa yuta mao ang atong Santo Papa. Dayon mao ang gipiyalan nga mo'y mo dumala sa church ngayong gitukod dinhi sa kalibutan. Wala pa naman, nabanhaw, nanalaw man kita na ng mga tinunan ni Kristo. O San Pedro bitaw, paisog-isog man to siya, nanigbas. Niya, nakaputulog dalunggan, balo-balo sa diyang dito siya sa hukmanan. Para mag si Jesus, kapuliki ug balik si Jesus dalungan. Oo, niya, dito siya sa hukmanan, niya na nakaila ni San Pedro. Ingon man lang siya, dili, uy, wala ko nakailaan ng tahanan. So tulog ka beses. So unya mo to nga sa diyang si Kristo to dito nagbitay sa cross o usara dito ka tinunan to si San Juan ra o ang iyang mama naman tong unsi nanalaw na Sing. so muna nga kita na to gani sa sinugdanan bisan katong nahibalo na sila nga si Kristo na banhaw niya nagtapok-tapok na sila kay aron mag-istorya ay kayo sa tinuban na nabanhaw. Nagkuhan pa yun sila. Nagtago-tago nga kuhan. Tapok. Sina pas doubting Thomas. Mo to nga murag mao man tingali ito ang atong ebanghelyo karon ba? Nga katong naa sila dito. Sa mo to ebanghelyo karon ba? 1:20. 1:20. 21:23. Lawak. Itong ha si Ginoong Hesus. Nagkakilado sila. Kaya nga naman, na-unlock man sila. Anirado sila. Na-unlock sila. So muna nga, ingunana ang sitwasyon nila. So mo nga, bisan si Kristo, nagsugo kan nila nga, isang niyon yung balita, pero wala naman. Talawan pa magyapon sila. So dito ra sila nahimong maisugon sa diyang pagkunsad sa Espiritu Santo. Yan mo ito nga, gitawag ni siya o sa adlaw sa Pentecost. So para sa mga wapa na kahibalo, ang pasabot sa Pentecost test kanang ika-50 kaadlaw. So ang pasabot sa Pentecost test ika-50 kaadlaw. Ikan sa O nga naman isang ika-50 kaadlaw. Kay tungod kay si Kristo, sulod sa 40 kaadlaw, dinhi man siya sa kalibutan, katunguman siya nabanhaw. 40 kaadlaw siya dinhi sa kalibutan, nagpakita sa iyang mga tinunan. Wala pa siya musaka balik sa langit. Dinhi siya 40 kaadlaw sa kalibutan, nagpakita siya sa iyang mga tinunan. Nya sulod anang 40 kaadlaw, nagnubina. Nagnubina ang mga tinunan ni Kristo uban sa iyang mama. So ato nang basahon sa buhat 1:3. So giingon diri sa buhat 1:3 nga
sulod sa 40 ka adlaw, human siya mamatay, nagpakita siya kanila sa makadaghan sa mga paagi nga nagmatuod nga buhi gayud siya. So sulod sa 40 ka adlaw, nagpakita siya. Unya, pagkahumanan ni nagpakita siya, usay gihimo sa mga apostoles, sumpay sa 12 dayon ug 14, ingon diri. Unya, ang mga apostoles namalik sa Jerusalem, gikan sa bungtod sa mga olibo, nga may gilayon nga usa ka kilometro gikan sa syudad. Misulod sila sa Jerusalem ug misaka sa lawak sa itaas na ilang giabutan. Sila si Pedro, si Juan, si Santiago, si Andres, si Felipe, si Tomas, si Bartolome, si Simon nga patriota, ug si Judas nga anak ni Santiago, nagtigom aron mag-ambo kanunay uban sa mga babae ug ni Maria nga inahan ni Jesus. So sa ato pa, nag-ampo sila kanunay, nagtigom sila ug nag-ampo kanunay. Unya, pila man ni kaadlaw, may bawaan nato ni nga siyam kaadlaw, mao nga nagnubina sila, kaya putrabot sa nubina siyamang kaadlaw. Ano siyamang kaadlaw? Kaya nga naman, pagkahuman ni ini, sa siyam kaadlaw, nagpakita naman si Jesus sa adlaw sa Pentecostes. Tanawa? So 40 kaadlaw si Kristo nagpakita din sa kalibutan. Kunya, sulod sa siyam ka adlaw, nag-ampo kanunay ang mga apostoles, siyam ka adlaw, ug pagka ika-50 mao nga Pentecostes, nagpakita si Jesus. So sa ato pa, nagnobena sila. Human sa ilang nobena, nagpakita dahil si Jesus aron sa pagkunsad sa Espiritu Santo. So muna nga nagnobena sila aron sa pagkuan, ining pagdawat nila sa balaang espiritu sa adlaw nga Pentecostes. So muna nga hining adlaw nahimos lang magmaisugon kay ngano man kay ang Espiritu Santo nagpakita man sa dagway sa kalayo. So muna ka ng kalayo. So dili gid mahitabo bradyo nga bakakon si Jesus. Kay pagkayab niya, iya mo ginigisad nga dunay mo balik. Oh. O kaya ang trabaho man gud ani ni Kristo ni sa balang espiritu, iya man ang gisulti dito sa Juan 14:16 nga mao kini ang magpahinumdum kaninyo. Kung basaw na nasa San Juan 14:26. Ano ang trabaho sa Espiritu Santo? Ingon diri nga ang manlalaban ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan, sa akong amahan, magtudlo o magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. So muna nga, muna ang usa sa rason nga nganong ang atong Santo Papa na igahom nga di masayop kung pananglitan iyang i-declare nga kuan kanang ex cathedra ang iyang pagtulunan. Kaya ano man, na may Espiritu Santo magpahinumdum. Infallibility. Na may Espiritu Santo nga magtudlo. Karon kung masayop ang kay mao man yang pasangin sa mga dili Katoliko, sayop ang pagtulon sa Katoliko kay mo na giusab ana. Ang ya kung mao na ang nitabo. Sa to pa wala buhata ang trabaho sa Espiritu Santo nga magpahinumdum siya ug magtudlo. Oh. So dili ka kalikay kung pananglitan ka ng simbahan na mao nay tinuod. Ug unya kay ang simbahan Katoliko man mo'y tinuod. Dili ni kalikay nga kanunay ang iyang pagtulon-an musibo gid kanunay sa kabubuton sa Ginoo. Kaya ang Espiritu Santo kanunay man magpahinumdum sa mga lideres diri. Kanunay man nga magtudlo sa unsay buot ipasabot sa pagtulon-an ni Kristo. So,
gamay nga ikakuan. Sa